Maayong buntag Argaw. Maayong buntag Argaw. Ang akong i-share sa inyo ha maigsoon ang John 1:12. Apan kadtong midawat og misalig kaniya, gihatagan niya katungod na mahimong anak sa Dios. Kitang mga nagdunay relasyon ngadto sa Ginoo, mahimo matawag kitag anak sa Dios kay gidawat man nato siya. Apan katong wala mag relasyon ngadto sa Ginoo, mahimo tang mga anak sa yawa. Mga igsuon, dili lalim nga mahimo tang anak sa yawa, mga igsuon, kung nagpakasala kita. Naa kita'y sala sa pakighilawas, pamalikas, pamatak, pangawat, o unsa pa ng mga sala sa atong mga kaninunuan, sa pagsimba og mga Diyos. Sala sa kalawayan, sala sa pakighilawas, mga igsuon, kay itambog gayud sa kalayo sa impyerno ang makasasala, mga igsuon. O pinaagi usab niya na igsuon, nindot gid kaayo nga doon na tayo relasyon ngadto sa Ginoo. Doon na ko'y testimony, mga igsuon. Ako nagpakasala ako. Na-stroke ako, mga igsuon, og dili gani ko makasulti. Maayo gani karon kay nakasulti nako. Totally black out gud ang akong panumduman, ang akong memory. Apan dihang makigrelasyon ako sa Ginoo, giayo, unti-unti niya akong giayo, mga igsuon. Busa angay gyud nato nga pahinumduman ang atong mga igsuon nga balik na mo, mga igsuon. Pakigrelasyon kamo ngadto sa Ginoo, mga backslide. Balik na kamo sa Ginoo, kay ang Dios nagpaabot agid siya kanato. Kay ang tanan nga makighiusa kang Kristo mahimo niyang anak sa Dios. Mora na ang akong ika-share sa inyo, mga igsoon, o kung dawaton nato si Jesus Christ sa atong kinabuhi. Sunod lang mo sa ako, mga igsoon. Ginoong Jesus Christ, ako nagpaubos sa akong kaugalingon diha sa imong balaang presensya. Giangkon ko nga ako usa ka makasasala, ug tungod sa akong mga sala, ikaw namatay sa krus. Gilubong sa ikatulo ka adlaw, nabanhaw gikan sa mga patay. Ginasing-kasing ko nga gibasulan ang tanan kong mga sala, ug ginasing-kasing nga nangayo sa kapasayloan sa akong mga sala. Ginoong Jesus Christ, ug karon dayon akong giablihan ang akong kasing-kasing alang lamang kanimo. Ginoong Jesus Christ, giimbitar ko ikaw sa pagsulod ug maghahari sa tibuok kong kalag, kinabuhi ug hunahuna. Gindaawat ko ikaw, Ginoong Jesus Christ of Nazareth, nga akong personal nga manluluwas o Ginoo nga tag-iya sa akong kinabuhi o kalag. Gusto kong magkinabuhi, Ginoong Jesus Christ, nga makauban ka sa walay katapusan. Kining tanan akong kinasing-kasing nagipangayo sa pinakagamhanan ug balaang pangalan sa akong Ginoong ug manluluwas nga si Hesukristo. Lord, ang akong pangalan isulat sa libro sa kinabuhi. Ug dagan kayong salamat, mga igsoon, ug akong ibalik ang tanang dungog, himaya, grasya ug mga panalangin kanimo lamang, Yeshua Mashiach, Yahweh Jesus Christ, Holy Spirit. Amen.